Nganong mas daghan man ang moadto sa impyerno. Atong basahon ang Matthew 7:13 and 14. Enter ye in at the strait gate, for wide is the gate and broad is the way that leadeth to destruction, and many there be which go in thereat. Because strait is the gate and narrow is the way which leadeth unto life, and few there be that find it. So atong makita dinhi nga giawhag ta ni Jesus Christ sa pagsulod sa masigpit nga ganghaan. Kay ngano man, so gipakita ni Jesus Christ dinhi nga adunay lapad nga ganghaan og dako nga agianan nga nagpadulong dito sa kalaglagan og daghan niini ang nagapangagi. Kining lapad nga agianan unsa may buot pasabot niini og nganong daghan man ang naa niini nga nagapangagi. Aron ato kini siyang masabtan atong tan-awon kay adunay comparison dinhi sa verse 13 o verse 14. Okay, you compare ang narrow or straight gate o kining broad way. So unsa may kalahian nila, unsa may diferensya nilang duha. Atong makita dinhi sa lapad nga agianan, daghan ang nangagi. Okay? Now dinhi sa verse 14, dinhi sa masigpit nga agianan, ang gihisgutan ni Jesus Christ dinhi, jutay ra or gamay ra ang nakakaplag niini. So ato ning unahon kining Broadway or lapad nga agianan. Nganong daghan man ang nagapangagi. Okay? Now, kitang tanan dinhi sa kalibutan, sa dihang gipahimugso kita o gipanganak kita sa atong inahan. Gideklarar na kita daan sa Biblia nga ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. So, ang kining sala, bata or tigulang, babae or lalaki, walay exempted. Kitang tanan nakasala. So, kining lapad nga dalan dinhi nga gisgutan sa Biblia nga daghan ang nangagi. Naghisgot kini siya sa dalan sa pagpakasala. Nga ang tao tungod sa iyahang sinful nature, dili na siya kinahanglan tudluan sa pagbuhat og sala kay nganuman mauna na iyahang namatan, tungod kay mauyang namatan, mauna iyahang natural nga subayon nga dalan. Og nag-ingon ang Biblia dinhi nga kining maong dalan nagpadulong kini siya ngadto sa kalaglagan. Nagpasabot ka na siya atong mabasa sa Roma 6:23 nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So tataw og klaro kayo na kining dalan nga gipasabot diri sa Biblia, dalan nga dako, mao kini ang dalan sa kalaglagan kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao na nga kita mga kaigsuonan, we are destined to die. Na destino kita nga mamatay, na destino kita nga tungod sa sala ang atong padulngan mao ang kalaglagan sa impyerno. Mao nang giawhag kita ni Kristo Hesus nga mintras buhi pa kita, mosulod kita sa ganghaan nga masigpit. Kay nganuman kanang maong ganghaan mao kana siya ang nagdala padulong sa kinabuhi. Mo na igsoon nga mintras buhi pa kita, pangitaa ang dalan nga masigpit nga mao si Jesus Christ.